Hello guys, ani ana usab kami sa Simon's Beach Resort. Ika-10th birthday sa akong pag-umangkon nga si Fee Marian. So, nami gamayng surprise niya gikan sa iyang mga ante. Dili lang nako kundi gikan sa iyang mga ante nga side sa iyang tatay. So karon guys, amo nang Magkuha nami, mag-prepare nami. Nadanay man. Happy birthday. Matay mga tamtak. Gay tamtak diri daghan na. The favorite. Ato ning sas, ini kamot. Butang na ni ihatag na ni Jay. Pinang shortcut god nga video. Dire mo. Inja. Bangan na natin butang dinis na kaan. Sige na nam ana, saka. Ngari-ngari ito nga. Kani-kani mo ba kami iingon. Inja agret de. Ako ano nang birthday. Namay nagtiningog. Mami, masigara ba ni mami? Balance na ko de, okay ah? Wa. Kanang balance. Na. Balance man. Happy. Wala daw. Ubos. Oh. Aw ka mo kay mga rin mo. Oh, sige. Oxygen na saraman. Okay na, na. Katagi ko kurang. Ina nga, ngarit man ni unto kay nakapalit man kog hipon Ya, po. pwede ko, ano yan? Delikado. Okay na. Ora magwa na tantay. Unbalance na. Aw, Pa-move ka man. dili. Remove na man na. Abot. Sige, imo dong. Hey, Oh, may pagkuwari ko. oh. Araw ka na nagmait. Oh, kanang pong gaway, anang kan. Sige pa. Oh, kana. Okay na. Senior citizen. Dali na naka-attach. Yakan eh, kuha nila yung Karang lagi na baso. Oh, isang at lang ni diha sa kuan. Kani ba? Isang at ta ibabaw. Hindi ay. Ato may stick, ato may Sige, ingana istikliran. di maguna ato man nang ibutan. Ajo na dia butang mana? Katurun cake usa. Pimat yan. Nasa na? Ibang kuan.
tali na ibutan. Chair man na, bi. Ano? Di, ko. Okay, blue. Awa pa. Kapag kantahe. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Okay, blow. Okay. Ah, mura si sak mura si unsa man ni oy. Ah, di ba? Diyos, gagamay basta nag-attend sa birthday, oy. Nagamatun siya rin. Balik ko naman eh, ikaduhang part 2 man nga parte. Ikaduhang parto. Oy ka. Kuan part 2. Dali na. Kuan na sa day. Eh anak po. With banner ha. Happy birthday. Thank you. Yapa. Surprise. Surprise. Oh, napa. Ano, wait. Baso. O, kuhan tasa. Di ay, tasa. Walang kape. Activity bar. Oh, ang teddy bear pati ay. Oh, lingkod na lagi. Ah. For you. Oh, lan. Asi. Di ano. Woo!